tres, naroon sa Azul dos Lubua. Second battle karong gabi na yo, langas. Big shout out sa tanan yan ni karon, salamat nyo. Sa atong venue Azul dos Lubua, Sound Balloon, ni Buseko na salamat. O sa DJ Sigio sa DJ karon, ka Free Unique by. Sa akong wala, gikan na Lapu-Lapu, make some noise for Nox! Nox guys, mga Big 13. Shout out Igor, Sprout, Bulong, Ralph, Tani, sa tanan nag Lapu-Lapu nga rin, o sa Rapulo. Salamat niyo. Sa totoo, gikan Opera, gikan Kalunasan, make some noise for Sedi! Taurus, laban sa South Tibat, Bato Chapter, ug sa pinahal sa iyang kinabuhi nga si Amor Fati alias NDG. O di Boss Rick Sokmat, tinlagang tanan mga tao rin nangaray. Salamat kay ninyo. Pakahila ko. Kaya pagpagka ng Sedi, may iuwan tarawan nyo. Siyempre, wala ta. Ikaw na sa iyo. Isa man. Gi, ako? Tama na. Gi! So wala na ng coin toss, pili ni Sedi. Una siya. Yo, minayadanan. Bawal ang video ba yan? Yeah. So round 1, Sedi, let's go! Kamusta, Angkol? Balita na ko. Mura na kagtuslubuha sa bisyo kay grabe nakakaasol. Mao ni si Tambal, si Mega Nox Capsule. Kailangan sa gyud. Buhang imo pa lang tumaron. Africana Tris Gate. Wala na kagdungog og Tris, kung na kasuyupon. Kaya nga mong match up, addict versus addict. Diyan Leo, unsa man ni? Anong giatong og addict diri? Basig maani manuyo pa ni, nagliliyay dito, giatay, basig grade doon diri. Ug total laan naman ka diha. Pilay mo dari atong siran. Tripan ka ikaw man. Sa ka-nervyos pakalitan. Kung imong matiliwan, akong tira nga pang drogas nga sakit pas giasinan. Kunya, pas bonding butang sa Lapu-Lapu, may nakari ka na. Kung sa manilang duos dito, Nox, maka-high blood? Or barsinsagon, albatros, nga namura kagi kalibanga, mau nang ayaw pag tinanga, may pagsuyupon ni mong bilat sa imong lula, nindot pa kay tama. Kaya diri sa Cebu, sigurado kang matamaan. Papaiton ko na imong babak, pero sa bars nakasaba. Time sa ha. Kaya nagpataka lang ni Yawa, mo nagiingon nga, sayop pag-share na ako, manang sayop pag-ibangga. Kaya kinikon, kaya kini ang brown man, puro ni addict bars. Dili no angay maibong. Kay addict versus addict. Sa Manox, contest kinsa pinakasabog. Pinabitbuster challenge sa pinakadugay matulog daog. Ganahan ka, sukol ka. Ay nilag tuga-tuga, basig gatuog mo kadaog ka. Kinitugpan na lang ang ginuunog sa kuha pa kodog ka. Manang pa nga, ari na sa mangitang bangat. Kaya wala kayo kagamitan sa inyo. Ari na sa ka sa Cebu magtituyo. Kaya hasol na ni Animal. Muabang 20, magdaghabol ugunlan at ko na matulog. Kasi magtuloy mo sa Nox boarding house. Muna mapangat ka. Kaya wala mo studihi ang adik-adik education. Kung magsuyok, inumbugnaw. Muna tama, dehydration. Paminaw pa yung Nox sa kung adik-adik explanation kaysa adik-adik science Nox ang tawag na hot and cold collaboration. Sa mga wakay-wagi, ang gaan ni brain siya Lapu-Lapu. Pero katong napas mo, pinya okay ra ka, nga tama ra ko. Basi kuha ni mo makuha ang logic. Nagiatbang ni si Idik para diri sa kaning feeling range sa Cebu makaingog, di na ko mubalik. Kay adik. Ikahinungdan na stroke imong tiyo tungod sa imuhang ka-adik. Kay gikuyog kanyang panagat. Maunay atong topic. Kay maibong imong tiyo nga dinakpan niyang isda mga wagtang. Abiniya kay Magic. Kay maubuhian na nila sinakpak ang isda niya. Yung tiyo mo itigda ko balik. Adik! Matod pa sa tiyo. Imong isda o imong tiyo. Hindi na ko mabalik. Kay kining adik. Huwag makuha ang responde.
walay R, range. Kay kaunin na akong prutas o pangutok. Oh, range. Kay bisag mo distansya pa kang layo, gyapon ka kay long range. Kay murag wifi connection akong tama, igo ka sa akong range. Kay pingis ka na akong migo. Baliki kay way aso. Oh, pareho ta nga adik pero doon na tayo akong kalahian. Ikaw adik nga way nungdan, ako adik sa ratong isadugan. Bisag tanaw sa uban nga adik ko kasaligan, pero testingig amigo, di ba adik kabiyaan? Kay mas maayo pang mag-amigo kag adik kaysa plastic, kay ang adik sabayan kas imong lakaw. Oh, ang adik amaw, pero nagpakatunay nga tao. Di pareha sa amigo ni mong plastic, kung naan na kay ayo, di pa mo lutaw. Adik, plastic, lutaw, amaw! Kini ang panapos na kong bara. Sa kining adik nga nakidungan. Akong ibalik ang kalahian. Kaya kini ang away nga, angay na, imong, matunan, mapunan, maundan. Kasi po, pagkato dong. Ako na mga ka. Ako balik ko na. Kining panapos na kong bara. Sa kining adik nga nakidungan. Akong ibalik ang kalahian. Kikining away nga, angay na imong, matunan, mapunan, maundan, himuang bala para sunod nga pabutan, para di ka mapulan. Sa imong padulngan, himuang motivation para di ka mausban. Kay maaway o maadik, adik ka pandungan. Adik ti kalungan. Kay ikaw, adik ka maayo ako, adik ko mapuglan. O adto na sa kuan. Surrender. Surrender na, voluntary. Kay ang meaning sa imong panganoks, nag-unang kasyo sa dictionary. Akay! Akay, Noy! Game. Yo, lapas kay sa oras. Nga grabe kay kasaba. O nga na, yun na, basta nindot kayong tama. Tiwas na sa ito. Yo, ano ang game? Yo, throwback, para di ka finals. Aminado ko sa usuwat dito alanganin. Pero nakalusot, lang gihapon og akong jokes itong nahalin. Pero di plano na to na ko tanan. Para si Boss Leo mo kagat sa kuwang pain. Pero unsa malibos. Nganong gitagaan naman sa taon ko ni mo galanganin. Di ba niana na ko ni mo boss, gitagaan ko kontra ka ng maayo. Nganong gitapat raman ko ni mo praning-praning. Kay bugo kay ning animal. Inagat na prove sir nga wala ko masayop. Nagipangutan ako ni one time. Grabe ka bulok, pataka lagsabot liman ka boss. Nangutana ko kung kamusta na ang hip-hop scene dito sa Ilaha, yang tubag. Wala pa na ko ni Boslot, ilang atop. Scene, atop, buang ka. Wala pa na, dama ko na yung resulta. Sa sigini mo o patama, wala kakahibaw kung sa isakto o sayog. Akong gipangutana ni Musidi kay hip-hop scene. Scene, kalihukan, yan nung labot ng taon ka sa atop, gago. Sunod, yatay ka, bati kayo now. Kay CD, ay nalapagdahong mabing nakasuot ka diri sa Rapulo, kay gahi na ka. Adik ka, brati man, hindi mapugos o paduwa si Sir Leo ni mo diri hoy buang, guwa pa lang siya ingna ni Busyan, nga namilit na ka. Oo, adik ka. Kay sa watchlist sa mga tughangunon sa inyo ha, ikaw mo yung numero 1. Moong karon makita na ninyo kung sa ka-crackhead ng si CD, kay bato raman gihapon akong gamiton para buka niyo gulo. Kay tiguang na kay ka Brad. Nganong sa hip-hop pamantahon ka nakisingit, di man iwan na kay pag-asa pang musika at CD. Bisag magpabuwad pa ka sa init. Right. Ganto, CD! Giyatagan ko niya glider. Nami kaya nga yapak. Giyatagan ko yung Warner asa mang spark. Running daw kuno ko. Ikaw uplok. Ikaw ni ato kag pag-asa giprinday mong Facebook. Lingo nang tiniray. Why auto? Round ko na. Salamat dyan, Leo, sa opportunity nga gihatag. Kay karong gabi, promise, siguradong naiutok na magkatag. Pero danan ko sa preparasyon, doon na'y problema. Gisuwat rag duha ka simana. Pero okay ra, kay imo kong gihatagag tiki-tiki nga mo may abri sa kong gana. Di way rason para. Atrasan ko ning kontraha. Murag mabdo sa inyong gidala, sigurado ni makuhaan, laglag ni sa kong bara. Abrigana, laglag bara. Kining way bisbis nga tanong putol ni nakuha ni Baut. Kay mismo sa inyong duwa pa na itong liga. Duwaon, di ka kausbong na ko. In short, di ka Sprout. Speaking of Sprout, di ka na siya sa Sprout Production sa Lapu-Lapu. Kunya, ipuso no nila mga banga sa Rapolo. Wow, ipuso ng mga banga sa Rapolo.
hatagan ta mong sagpa nga istorya. Manghipos na nun mo nga mismo sa inyong ligaw, wag mo ka hipos sa mga banga sa inyo ha. Mga ay balbalabig pabilib-bigo, pasig regular tang leyo. Reverse psychology ning kontra nimo, apay ka kontras ta garapulo, ako na mo hipos ninyo. Mang pahawa dia sa Tagalog. Alis Jan Leo supo na. Ay paabutan ay mong hipon matata. Iwa ka mo na huna. Kay sarap pulo ra ka, isip bata. Jan Leo, tata, Rapolo, mao nang timan-in ang mga pangana. Kay set up mo ning linyaha para makamatmon sa ding mga banga. Para makakaton sa mong respeto sa pundasyon nga nagpalambo sa tong rap nga Bisaya. Mao na ay balabig. Pagdagahi, kung kaya pagkahilas. Kasi gatoon mo yung nooks ka mo rin manuyok sa Pilipinas. Kaya ganito ka mo lapo, kontra Cebu, hindi mo kayang makipagsabayan. Kaya mo sukol o patayan, imong tira di direkta sa padulnganan, kaya konekta sa agianan, kaya para makaabot ka sa kundalan, magkinahanglan, mamugtaytayan. Di ba Maktan? Saman atong sumpayan, kay real talk o kay puruhan, kinaa ka sa Sibunoks, wala ka sa Maktan, nung hindi mo makuha ang kadaugan sa Maktan, ato pa bang dibatihan, nasa kaysaysayan ng wasihan, nang makadaog na ako ng Tagalapu-Lapu kung ako pangalan di Magellan. Pero dakpan na nidaan, hindi pa ni mo pasi, di pindutan na tiga pari, di na kakalusot, ning adik sa Lapu-Lapu, ng mga checkpoint sa Mandawi. Kumandawi no. Pero akni, isa mo gamit pa kang magic sa linya di kalagpas. Ang squid game nang gibalik sa duwa di ka atras. Kaya mga proseso, matik di ba kabaypas. Kaya ang setup na gigamit, da paning adik, murag bypass. Kung pila ka bukos writer nga ditabang ni Lapu-Lapu. Pila ka buk. Pwes, ako pila ka isda akong malig. San? Nagbayanihan daw sa suwat na ako'y infong na ibawaan. Pagkatagan ng istorya nga angay niyo madunggan, nga matumba ko ni Sinox, mura na akong gitumbang Lapu-Lapu. Ahong tiyan, kigikan sa bars. Multi, jokes, kaya tingnan sa bayan. Dapat gani magpasalamat ka na ako, Nox. Walay sa payan. Kay kung bars na yun. Kay kung bars na yun mo dala, siguradong game over na, imong tama karon mahuwasan, nagtiman inox ka kung bars na isgutan. Dula mo sa prisuhan. Kung worry from home, ang batayan, literal ni ang bars, no, kay gikanis, kalunasan. O bago matapos akong round 2, kining isdang Lapu-Lapu, lami ning tuwahon. Sigurado ning kaon. Kaya makadaog na ning isda sa Lapu-Lapu kung silang sa dagat na mo duwaon. Di pa nangangay kahawason. Huwag na ay gamay nga babaon. Tumba ni sa round 2, kinsa ni si Haton. Yo, anong dako kayong mata. Kalau inyo man nagipasod, di naman niangay sa pagkusganay. Ay pag inyo nagipabati, let pasulho, pasigay. Yung round 2 game. Game. Tiyag na akong diyat. Ay, taas lang po. Yo, what up, CD? Ikong saan mo si TV? Ala si Boss Leo, imuha man daw tong angkol. So auntie ni mo si Bapuls. Nya kuya ni mo si Mike. Nya si amplifier ni mo ang mama. So klaro na kayo sa pangalan ni mo nga si DVD mo ang papa. O di ba nga na imong style? Puro na corning mga jokes para mo patok lang ka sa masa. Estilo ni mo halata na. Di man gilumaan na nila GI yung nidalamdaman ni mo mga gipakita dire CD mo ay namigpasikati ang mga binalik nga salida. Bidalik ka sa lida. Di ba pirata mga gabay? Di sa battle yun ni GL, di ba ningon ka nga ikaw si Luffy? Wow! Grabe pagkakapi. Saktong pirata yun kapistik, kay pirated maka nga CD. Kaya nila pagdahong mahalin pa lang imong ipakita diri CD. Kaya wala kay pag-asa pang mo click bitch. Kaya kung sa BSK ikaw ang old school nila nga CD, pues sa Sprout ako ang Netflix, kaya oo parang sa tangigikan sa duha nga kadaugan. Pero naay kilahian kay tsambara man tong imuhaw ibaog. Oo parehas na gitanggikan sa duha nga kadaugan, pero karon ikaw mo duha-duha ang mudaog. Mo na lapi pangutana nimo boss. Nganong kani pamantaw nimong giatbang nako nga wa man nilaing nahibawan kundi mang trip ra. Estilo nimo weak pa una kayo pag
ka feeling sick, bra. Kaya unsa may mabuhatan ng imong kabuang kung imong kaatubang karon kay literal nga flip na. Munang CD, quit na. Ay nalang pagdahong manako baka magsilbi. Kay siguradong masunog ra ka sa akong kada round. Sug mauna ang akong ipanaw, maingana ra ka sayon mag-burn og CD. Time. Bagay daw ko lukos pakusgan na eh. Laro, anak. Pakusgan na yung bitaw ko, pakusgan na yung tama! Og Netflix. Sobrang rakas kapakit. Netflix, pa kamuha nga ka, wakay kay internet. Round 3 na. Magsugod na siyang grupo. Ang iyang grupo, nag-agat. Nakaiusang mga adik na mananagat. Sila ang gigahadlukan sa lapu-lapo. Ay grabe ka, bangis. Usa kasi manang way tog, magbahis-bahis. Way minutong, way kalalis. Pero ang ilang kantang paminawon, bandang lapis. Para makasuot mo silang grupo, dapat imong aping kay nipis. Anong pulma na okis? Change group na mo, please. Para bangis, ilistig na gangis. Nakahiusang mga hasol na pingis. Kay nipis na kayo ng aping ninyo. Ma, nipis pas tulido. Abi na kong minggros magdalo kay bagsi kayo. Way gisantok. Lahit di nga magdalo kay kung magtama dalot ba nga kilang lulo. O din magdalo. O sa ko anday, saha. O din magdalo dong. O sa mga wakay baw, kada na mong previous yang kinabuhi. Ang iya mong gusto siya magparik. Pero wag kapasar. Tungod sa usa ka rason. Unsaon nasakpan siyang pader nga giiyot ang galon. Manang di pa pauli ning man niya tungod kay yang uti na sangit. Kay nabalata mo gus pader kung mamatay ni mangrape niya ni sa langit. May rasad. Buwang na ka. May rasad buwang na ka. Para magmalinawo ng simbahan. Kaya kung napari ka, Nox, mga adik na ron ang sakristan. Mga na magpari ka, may pang mga adik ka. Kaya napakichansan ako kung manari pa. Mga adik pa! Sa mga... daghan kinikaway sa si Nox, kaya wala pa ni maayo. Bisag guba, dili ko no ayuhon, kaya wala na daw na ayo. Ang akong punto, dapat di mo masailoon ng mga nakasala kanimo, kay matugpas kong Ginoo ay pagtungo sa imong isig ka tao. Paminawa ni Bay. In Bible says. Kay sa langit kita kay pantay. Makong sa yuta kita mag-away. Maan yung kaaway. Bunali yung di ka bantay, di hatay. Kung sa duwa niyang ganjay, gipatay siya nga na ay meaning. Kining adik patay sa armas, extrajudicial killing. Pinatukhang ang eksena kay kining adik na nalaban o kaarte. Huwag ka magsilbi sa ganjay sa mota diris. Maay mo ka, pre! Hindi ko ako'y mo kabuto. Headshot kung ako'y mo snipe, sir. Isaktura mo sa kabala, sa lidang na sniper. Ipang series ang liner, ta-finish mong racer, kay mag-gunbars mong umalumba o ay nagupod ng tomboy na nagmiyo, sabi pa, upgrade na ako sniper! Huwag nga siya linya rito nga, piting ko nuning gold, purag kalabaw. Gold, kalabaw? Maubagaw? Ano sa ama na nakanding ang kabaw, amaw? Walang asam ka pa, grade 1. Anong bugo mga tudluan? Porque ang cowboy sa lapu-lapu, baka ang sakyan. Kay ikaw, baka, kabayo, horseboy. Manay resulta sa sige ka, og dahon ni mugaw. Ginag ay kinamuta ang sabaw. Pinagutgot pa ning amaw. Kay pagkatun sa og daro, una ka makabaw. Daro, kabaw. Ow! Og na, sa duha niyang ni Aji, nasa linya rito nga, Aji will take shots nga mura pag itagayan. Wow, pamilyar. Ang tipsy ang get up. Hoy Nox, wake up. Ay pag-feeling marunong mo yung linya gikan sa flip top. Tifak! Imong yung ihatagag tips, CD, para ugaton imong lines sa inana ka sayon. Kaya nakabugo ni mo Nox na ngawat kag linya. Dili pag yun bisayaon. Huli, pero di kulong. Syaro, di makuratan.
Kaya kung ako'y mo take shots, no, di ka kahubog na ako. Kaya action lang kung lipong, palo apa! Kay, face out na ning Nox, murag Nokia. Di ka predict sa akong lines, di ka snostra. Kay daw na imong tama, murag smoke sa, may pangkuhaon imong N para ox ka. Ox bra, daw din bangka sa barko. Nabawar bro, di makadaog ra ka akong machoko, pinatiman inox, di ko si Rico, maong gili ni Mablanco. Kay, di ka kapas akong tama. Gikan ni sa Heaven, Nox. Ining NBA player, di bang playoff contender? Kevin, Nox, kung sa kinalasan, na kay Ender nga ni mo malimtan. Kinar kay Nox sa pangalan, pero dili katulog sa akong agyanan. O, squad, huwag kang makadaog na ako. Mura na kagnigo og jackpot. Pero karong gabi, pasensya na, Nox. Sa kong tama, di ko magpa-hotspot. Yo, di ko namundang suyok. Huwag mong formal letter S. Pwes wala, di ko ipaki. Di po ka pwede mag-apil lang mo do, kaya mong formas mong daw, letter V. Yo, pag-human akong pildi ni AGC, katong overweight na baboy. Yat ba nga nasad ko ni Sir Leo, overage nga manoy. Oo, overage. Itiguang nakaayon ng yatay. Pustahan na ipatabay, mas mahaan pagagpapang, magtapad mo ni G.I. Magtapad mo ni G.I. Nga di batol lang kita, Ginis batol. Katong naglakaw-lakaw ka sa dagat nga hunas, pero nas camera ang labas kay pag humandaw ni mo wish na mugwapo ka si Idi, ang Gini wala na mo gawas. O di ba tinuon ng yatay? Nag-scam ka sa Gini, mga grabe mo pagmahoy. Pero kinsa mo sa dili magmahoy, ana boss, gani man your wish is may kuman, nagitubag sa Gini sa iyang wish, kundi siyan, di ba daoy? Pero change topic, di ba ko'y planong sabayan ng mga banat taning buwa nga bisag asa lang mapunta. Banga pa kay ni Cobra mo na kung ginahan ka makita og nindot nga battle boss. Taga-isad kog nindot ka kontra. Kay di naman guniangay pangandaman. Ang angay ani ipabarang. Ang angay ani ipabarang. Pero wanay musukol labang babarang o albularyong mananabang aning buwa kay mahadlok magabaan. Kay kuwangan ra 90 seconds boss para makawawan ko ni Judas. Pero tayo na lang ko boss, hindi ko ganahan malapas sa gihatag ni mga oras, di ba rin mo? Ay! Rapolo Africana 3, kano nga batol, kano gabi una? Nox versus Cindy, yo, papakan to balik! Ikaw. Judges decision 2-1 para ni Cindy. Judges, dali lang ba? Shoutout po sa pinakagwapo, tataog si Leo. Di bali, bagay Yo, as Joseph Thematics Power Production, Inadili. Ako raw sa niboto ni Nox kay overtime kayo si Safety para na ako. Okay, base lang ako sa overall performance. Gusto nyo aribato sa Nox. Isang patok ang recipe dito na may time na among isabutan nga 90 seconds. Wow, overtime kayo si Safety, all 3 rounds. Props yung mga yun, akong iputaran si Cindy din kay fighter siya. Maura to kay Gidali si Tata.